cellphone ha. Madisgust siya gani imong cellphone. Nalayo ba? Ay! Inikit! Kung yan na ang cellphone ha, igait ka siya diha, oh. Ayan! Matumbag ka yung sistema. Ano ba? Na. Sawat pa kan o kadugpod. Dogi. Up, up. Iga dito siya. Ubos. Ako na bang upo. Aligi. Aligi. Ana, aligi. Sabi mo sa taas. Aligi. Ligot tali, dali. Yuhu. Dali, ligot. Yahay. Uy. Sus kaya mo ito. Pero Ang sano namang dogi. Ay, wala naman na ligo. Ang sigong. iligo. Hello, naligo-ligo. Uy, ang kiit. Hala, ito maguba ang dugihan niyo. Nakaligo-ligo yun? Ha? How many months na ka ligo-ligo? Ha? How many months? Makakaligoon nila kay isog man kakain no? Uy, hala. Dahil na kag-tutors. Ito gamay dito. Putors, no? Putors. Di. Up, ang siin. Up, in. Ligo na siya kay. Ligo na ligo. Hello. Ang tutu. Uy. Ang siyan. Ulo. Uy. May puto. Hello. Dalungan.